Okay, so ako rin pasabton katong mga kaigsuuna na to nga gatuo nga usa ako ka born again. Okay, so sa mga wala nakailan ako diha, sa mga followers nako diha nga nakakita sa ako ang mga pag-spread diri og mga pulong sa Ginoo nga usahay malantaw siguro nila nga kay ang kasagaran man gud nga mag-spread diri og kanang mga pulong sa Ginoo, mga ubang religion dili Katolik. Kay mostly ang mga Katolik like kasimba lang inana ba, pero dili man nun tanan napoy mga Katolik nga ga-spread sila dira, pero kasagaran jud ang mga laing religion like mga pastor inana. So ako naalaan ko nga born again or napoy gatuo nga usa ako ka pastora, dili usa ako ka Katoliko. Binunyagan ko sa usa ka Katoliko. Pero para sa ako wala may relihiyon good. Wala ko'y relihiyon nga gipalabi nga maudyo akong gituuhan nga makaluwas ako O para sa ako dili na po na ako kinahanglan nga mobalin pa kog laing relihiyon. Tungod kay nakabalo ko nga ang relihiyon dili na mao'y makaluwas sa ato kun dili ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Kanang born again dili lang na siya usa ka religion. Born again it means usa nakakabag-ong binuhat kung imong gibiyaan ang imong mga kasalanan og ikaw gahinulsol na gihugasan na sa Ginoo ang imong mga sala. Kung ikaw ay tinud-anay nga gahinulsol, matawag na ka og born again. Born again nga kanang gibunyagan ka sa Holy Spirit dili born again nga gibunyagan ka sa usa ka simbahan para matawag ka nga usa ka Kristiyano nga born again. Tungod kay ang dating ikaw, ang ikaw nga sa una, hindi labay na. Ug usa nakakabag-ong binuhat. Pinaagi sa imong paghinulsol, pagdawat sa imong kasaypanan nga ikaw nakasala, ug nibalik ka sa Ginoo, gibiyaan tanan kasalanan, matawag na ka og born again. Ay, basin kani uban gatuora sila nga ang born again, religion ra jud na. Dili dili. So, again, usa ako ka Catholic. Okay? So, more to. God bless everyone. Tagaan tanig reaksyon kining ato ang higala nga tawag iniingon pa niya dili man daw siya born agoy usa man daw siya kagitawag og Katoliko, pero ang problema based sa iyang presentation dili man kini usa ka presentation na Katoliko. Ngano man kay mahitabo nga tinuod kang usa ka Katoliko kung nagsunod ka sa gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So natin tulo ka mga puntos nga ato ang tawag ini itubag ning ato ang higalang nagpailang ang Katoliko pero dili Katoliko ang pagtuo. Naay tawag ini nga puntos nga Katoliko lang kasangalan pero dili Katoliko ang gitawag og pagtuong Katoliko. Daghan kayo mga nagpailaan ng karon nga mga Katoliko daw sila pero dili Katoliko ang pagtuo nga ilang gi-present or ang ilahang gitawag og gituan. For example kini makita nato mahibaw-an nato nga di man ni Katoliko ang pagtuo nining ato ang higala nga nagpailang gitawag og Katoliko. Wala may pagtuo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga wala relihiyon makaluwas. Og kumingon ka nga wala relihiyon makaluwas, dili importante ang relihiyon, tabla ra nga imong giinsulto ang Ginoong Jesucristo nga nagtukod og iyang kaugalingong relihiyon. Tabla ra nga ato ang ginsulto kanang gisulti sa balaang kasulatan nga kanang gisulti sa Saint Paul ba nga walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Even ang mga apostoles, even ang mga disipulos nagpasakop og relihiyon. So kung mo ka nga dili importante ang tawag ining relihiyon, so ang may tabuan na imong ginsulto ang Kristo, wali mo tuuhi ang nakasulat sa balaang kasulatan. And at the same time makita nato mga lahi ang iyang interpretation sa word nga religion sa nakasulat sa balaang kasulatan og sa realidad nga iyang gitawag og nakita. Number two, mingon siya nga tawag ining walay relihiyon nga makaluwas. Walay relihiyon makaluwas in the sense nga kanang maupundo ka gitukod og tao kay religion di ba gikan sa Gregong pulo nga religare nga ang buti pasabot ni ana atay or bond or ang iyahang deep meaning ana relationship between God and man. So kung mingon ka nga walay relihiyon makaluwas, tabla ra nga implied di ingon ka nga di makaluwas ang imong relasyon sa Ginoong Dios. Di ba? Tabla nga wa nimo tuuhi ba ang gingon sa balaang kasulatan nga ang pagpakigrelasyon sa tawo ngadto sa Dios mo'y sarang gitawag og makaluwas niya. Makaluwas in the sense nga mo na ang instrumento kumbaga nga gamiton og tawag ining himuon nga kahimanan sa tawo aron makabaton siya gitawag og kaluwasan. O nga naman kay dili man na pwede nga mingon lang nga maluwas ka nya pagkaman wala ka nagsubmit sa kabubuton sa Ginoong Dios pinaagi sa pagdawat sa mga sakramentong iyang gitukod.
Kay ang kaluwasan manggod, mo manggod na ang kamatayon ni Kristo. Mo manggod na ang dugo ni Ginoong Kristo. So kung di ka makadawatan ng dugo, dili ka makadawatan ng grasya ha, giuli ni Kristo sa krus, wala kay gitawag og kaluwasan. Di ba? So kung yung kag wala relihon makaluwas, buti pasabot nga gihimo nimong useless ang gitukod ni Kristong iglesia. Gihimo nimong useless ang mga grasya nga gitugyan ni Kristo sa iyang iglesia. Gihimo nimong useless ang kahibalo sa Dios, kaalam sa Dios nga iyang gitugyan sa iyang iglesia. Ephesians chapter 3 verse 10. So again, kanang relihiyon di makaluwas imbento ng mga protestante. So dili nimo pwede nga imong kang katoliko ka nya mo na imong pagtuo nga why relihiyon makaluwas. Ginoo ko. Why relihiyon makaluwas kung kanang pundo ka gitukod og gitawag og tawo. Number 3, ang atong higala naghimo siya iyang kaugalong definition sa word nga born again or born from above. Kaya sumala pa niya nga ang born again daw kuno basta nangay ang pasaylo sa Ginoo, gidawat nimo si Kristo, tawag ining luwas na dili man na magisulti sa bala ang kasulatan. Dili man na mooy interpretation sa mga apostol concerning sa pagpakatao, pag-usab, pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Tama gyud nga ang born again dili man na sekta. So kanang mga born agoy karon nga makita na to sa palibot nga mga nagsekta-sekta, mga piki na sila kay ang word nga born again nga nakasulat sa Biblia dili man na sekta. Samot po nagdili na refer sa usa ka kinai sa tawo nga dautan ka ni adto nagbag-o karon. No sir do ma'am, di ka makabasaan na sa balang kasulatan nga mo na meaning sa gitawag og born again. Kay ang meaning sa born again nga nakasulat sa balang kasulatan kanang pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Sulat ni San Pablo ngadto kang Tito nga kanang gitawag og pagpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu refer na sa bautismo. Og kanang nga bautismo nagapunting na sa bautismo ang gisugo ni Kristo aron mahiusa ka kang Ginoong Jesucristo. Galatia kapitulo 3 bersikulo 27. And that unity sa kalag sa tao ngadto sa gitawag ng Ginoong Jesucristo refer na sa pagpasakop sa iyang lawas nga mao iyang mistikong lawas nga mao ang iglesia. Di ba? So buti pasabot nga tong higala ganing mga kauban ini niya nga nag-create og ilang og yung definition sa word nga born again. Dili man na may gisulti sa bala ang kasulatan nya lahi gyud kaayo nga mingon bitaw nga nagtudlo kog pulong sa Ginoo. Dali ra kay isulti nang nagtudlo kas pulong sa Ginoo, pero ang question din na tama ba ang imuhang gitudlo? So the fact nga wala ka sa iglesyang gitukod ni Kristo o ang imong gitudlo dili tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, so therefore useless ang imong pagtudlo concerning sa Word of God. Kay ang Word of God ang tawag ini nga implementor ni ana, ang executor ni ana mao ang simbahang Katolika. O bitaw nga simbahang Katoliko may nagmugnaan ng Biblia, di ba? Para tuuhan sa mga Kristiyano nga written Word of God. Di ba? Even kanang word nga written Word of God, di naman duwa man nakasulat sa balang kasulatan, pero gituuhan sa mga Katoliko tungod sa hinungdan nga gitudlo sa simbahang Katoliko. Munang dali ra kaayo ang pagsulti nga nagtudlo ko sa pulong sa Ginoo. Dali ra kaayo ang pagsulti ba nga ang akong gisunod ang pulong sa Ginoo. Pero ang question sa dayag nga imong gibuhat, the fact nga gawas ka sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wa nimo gisunod ang pulong sa Ginoo, wala nato gikinabuhi ang pulong sa Ginoo, samot na nga wala nato gi-incorporate ang atong kaugalingon sa pulong sa Ginoo kay gawas ta sa iyang mistikong lawas nga mao ang iglesia. Di gid pwede magbuwag ng pulong sa Ginoo ang iyang simbahan. Di gid na pwede nga bulagon nato ang pulong sa Ginoo o ang panudlo sa iyang simbahan nga iyang gitukod. Nga naman, kay ingon pang San Pablo, Ephesians chapter 4 verse 4 to 5, kay kita may usa lamang kapagtuo. So kay usa lamang kapagtuo, matuganin ka sa mga pundok nga dili gitukod ni Kristo, duha na nakapagtuo, dili na usa. So buti pasabot, dili na iya ni Ginoong Jesucristo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.